Ano yun guys? Doon na lang kayo mumalay guys. Abot na gini guys. Abot na gid mi, abot na gid mi. Among paglakaw-lakaw sa bukid. Abot na gid mi diri sa amua. Nakabalik na gyud. Nakabalik na gid mi guys. Yan na kay kana highway na. Abot na kita, abot na. Nakabalik ra gyud. Highway na gyud guys. Highway na, highway. Meeting rin purok dahil no. At mayroong si Manam dahil. Wait na guys, abot na gini guys. Yung highway naman guys. Ito ang buang guys. Oh, highway na guys. Abot na gini guys. Nakabalik na gini guys. Ito kwarta ganin guys. Ikag bukid guys. Aniting mingaw man ang purok. Mingaw man ato ang purok. Na guys. Abot na mi sa amo ang purok guys. Oh. Purok sentro. Ang wakas guys. Oh. Naabot na gini guys. Kabalik na gini. Tama din ang yatuan guys. Kabok ta kabok. Abot na gini guys. Abot na gini sa mo ah. Abot na gini guys. Ikang bukid, abot na gini.